Mabasa sa Genesis chapter 1 verse 26 nga gibuhat sa Dios ang tawo sama sa iyang panagway diin kini nagpasabot nga sa sinugdanan nagpurong sa tawo ang pagkamadaugon sa kinabuhing espiritual ug sa pisikal. Apan nakasala ang tawo human nga gisupak niini ang kasuguan sa Dios nga dili kanon ang bunga sa kahoy nga nagdala og kahibalo ug unsay daotan ug maayo. Busa ang kadaugan wala maglungtad og dugay og niabot ang kapildihan sa kinabuhi sa tawo. Gigamit ni Satanas ang buslot aron laglagon sa kalautan ang tawo pinaagi sa dagkong pagsuway og tentasyon kansang ang tumong mao nga aron panghimarauton na sa tawo ang Dios. Apan gumikan sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang bugtong anak nga mao sa Hesukristo aron subli makabaton og kadaugan batok sa kapildihan sa espiritual ug mga suliran sa kinabuhi ang mga tawo. Sumala ni Kamako Pastor Jolico Batawan, ana lamang kang Kristo Jesus makaplagan ang kadaugan sa espiritual nga gihikaw ni Satanas sa taas nga panahon. Kung wala si Kristo namatay, nabanhaw, siguro atong kinabuhi wala gyud ingno nato kadaugan. Mato ni Pastor Batawan kinsa kapitan sa barangay at Tanawi nga gipukan ni Kristo ang sala nga mao'y nagpildi sa tawo pinaagi sa iyang kamatayon sa krus busa ang tanan nga moduol kaniya may kadaugan moabot sa kinabuhing espiritual ug sa pisikal. Gipasabot ni Pastor Batawan nga sayo ra kaayo og dili lisod ang pag-angkon sa kadaugan nga giandam sa Dios. Ang buhaton lang sa tao mao ang pagtuo pagdawat kang Ginoong Hesukristo. Ang kadaugan nga atong maangkon diha kang Kristo Jesus mao'y maghatag kanadtong kusog, proteksyon ug kaluwasan ug mausay mobuntog sa kapildihan sa gahom sa kangitngit nga gihimo ni Satanas sa kinabuhi sa tao. Ang gibuntong ni Kristo siya ang kamatayon, mao ang kasalanan sa tibok katawan. Kay ingon siya sa Romans, ingon siya, for all have sinned and come short the glory of God. So sa to pa, kitang tanan nakasala, tubangan sa Dios. Pero ang Romans 6:23, ingon siya, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. So, unta, kung kita magpabilin sa maong kasalanan, wala gyud kadaugan, no? Pero sa diha nga atong gidawat si Kristo, tungod sa iyang kamatayon sa krus, adunay katubsanan ang tanan, nga motuog mosalig kaniya, bago na siyang ginuhat. So, kung kita naagyo si Kristo sa atong kinabuhi, 100% nga madaong nato whatever nga mga pagsulay o temptations kinabuhi. Busa ning panahon sa Kwarisma, gidasig ni Kamako Pastor Jolico Batawan ang mga dawawelyo nga hinuklugan ang mga pagsakripisyo ni Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus tungod og alang kanatong tanan. Atong hinumduman mga kasama, bisag unsa ka bugat sa mga pagsuway nga maabot sa atong kinabuhi, apan kung anaa kita diha kang Kristo, mudaog gayud kita gikan sa mga pagsuway ug ang lala sa kapildihan wala na unyay gahom sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi kinahanglan mo padayon kita, no? Tungod kay bisan pa taliwala sa kahimtang sa panahon sa manining krisis karon sa panahon, makita nato nga bugat yun nga mga pagsulay. Dunay pandemic, then atong sa atong sikbit nga mga nasod, dunay mga kagubot. Pero ingon siya, kini dili makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios, tungod kay matud pa sa Roma, ingon siya, ang kagutom, kagubot, kalisod, kalisdanan, dili makapahimulag ka nato sa gugma sa Ginoo. Bulahan katong magpabilin o mag-alagad sa Ginoo hangtod sa katapusan, kay maangkon niya ang kinabuhi walay katapusan po. Alang sa DXDC Holy Week Special, Ranchuman Joel Bray, Tatak, RMN!